karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Kay baw ka? Moingon tingali mo nga nabuang nako sa akong gugma sa akong bana. Pero ang tinuod, malipay na lang ko nga maghandom sa among kamalipayon sa una. Ug kung makita ko siya nga maayo ra ang iyang kahimtang, malipayon na sab ko. Ug nakahukom na ko. Saan sa man, Ma'am Alice? Pasagdan ko na lang si Justin sa iyang gusto. May bisita. Kathy? Hello, sir! Kaila mo? Na siya magsaka sa Alova Beach Resort. Ug siyang usa sa nagduma sa spa. Justin, nganong ni Aka? Gusto ka mukaon? Ay, tuod, ang akong therapist, si Kathy. Unsa man, gusto ka kape? Di ko magdugay, Alice. Nialang ko kay may importante kong tuyo. Kathy, pwede ba adto ka unas kawas? Sure. Ma'am Alice, mabalik lang niya ko, ha? Justin. Suod ba mo si mong therapist? Adili kayo. Unsa man? Nanabi ka niya bahin sa tong sitwasyon? Bahin ako? Uwa, Justin. Personal na to kining kinabuhi. Dili na ko ni mahimong ipanabi sa uban. Maayo. Huwag salamat. Salamat gani Aka. Gusto ko kayo makiksulti ni mo. Okay. Mulahos na lang ko sa kong tuyo. Jud ni mo karam. Unsa man ka na? Niya ako kay makiksabot ko ni mga ipaanular na nga tukasan. Unsa? Ay kabalakas kastuan. Ako na bahala ini. Justin. Wanay kapuslanan ng atong kaminyoon, Alice. Nakasaan ako nimo. Nakasa sa kanako. Gawas pa. Wala ko'y pagbati para nimo. Wala ko'y bisan gamay na lang gugma nimo, Alice. Sorry. Naiba akong sakit ni. Pero mao ni ang kamatuoran nga hindi nimo mahimo usap. Di ba sa tingin kaganahan nga magtipon gyapon ta pero ikaw na lang ang dunay gusto, di ba? Isod kayo kung magtipon ta nga ang akong huna-huna tuas lang babae. Di ba na? Mao nga pangayuon na lang ako gikan nimo nga akong kagawasan. Wanay laing padalingan kini nga atong relasyon. Bisan unsaon, wa na gini ugma ang atong kaminyoon. Busa, magbuwag na lang tayo nga malinahon. Bisan unsa pa'y buhaton nimo. Di na gid ko ganahan nimo. Salpahis nga way sama. Alice. Paanular lang na to kasan, okay? Magsugod kang pag-ong kinabuhi. Ingon man ako. Dili ka magmalipayon, Justin. Kana ang ipaniguro ko. Mao nga magsabot lang ta. Ha, Alice? Okay. Okay? Sa ato ba nga musugot ka na nga maana lang atong kasal? Buhian ko na ikaw, Justin. Kung mao magkanay magkalipay, di po nga magbuwag ta. Sige, mao ka na itong buhaton. Dili may tabong gukdon ko pa kamo si Mara. Gipasaylo ko na kamo. Salamat, Alice. Kung mao na, buhayan ka na nga ipaanular ang atong kasal.
Musugot na ko nga ipaanular ang atong kasal. Pero, Pero, unsa? kinalang malimpyo na ang akong pangan sa mga tao nining atong dapit. Unsay buot ni mang ipasabot, Alice? Una ko mo pirma kung mo pakita na si Jerome ug mo angkon nga wa ko isa. Nga dili tinuod nga ako siyang kapit. Unsa? Maulang ka na ang akong gusto mahitabo, Justin. Mupakita si Jerome ug mo angkon sa tinuod nga dili na ako siya kabit. Pangita siya. Ikaw ang gusto mo paanular sa atong kasal. Busa kinahanglan tabangan ko nimo sa pagpangita ni Jerome. Pero, imo siyang kabit. Ikaw gino'n nihibaw kung hain siya karon. Mao na ka na ang akong desisyon, Justin. Unya na ko musugot nga magpaanular kita sa atong kasal kung mupakita na si Jerome. Panuway. Nganong lisod-lisod maganato ang atong kaugalingon, ha? Ang animal. Nasuko pa. Gusto nga ako, Justin. Kati? Ano yung makasagawas? Nasa sud ang bana ni Ma'am Alice. Miss Justin? May untag kulatahon siyang Romero. Kinahanglan makapadayo na ta sa unahan nga wa nay labot sa usag-usa. Mauna ka na ang akong hukom, Justin. Klaro kayo nga wa kay planong mukooperar. Nako. Unsa man niya? Anong niya mo ka, Justin? Romero. Justin. Romero. Ayaw yun nagpasakit si Ate Alice, ha? Tungod kidi, di ko musugot. Romero, kalma lang. Uwa man ko niya unsa. Dili tayo, hindi ko musugot nga masakitan ka. Sir, naunsa di ay mo. Nahadlok na paya ko. Okay na. Umanang akong tuyo din eh. Kati, magpamasayo niya ako ni mo, ha? Unsa man ito, ha? Gibasakitan ka niya? Wa man, Romero. Okay ra ko. Ayaw kabalakan ako. Okay ra ko. Manong may anhinam sa siya din hiti? Ginahanan dyan ka nga niya masakitan? Gusto niyang ipaanular ang among kasal. Unsa? Kapag ako nag-lips good. Unya nga nang nasuko man siya. Unya na ko mo kooperar siyang gusto mahitabo. Kung mapakita pagbalik si Jerome, ug mo angkon nga dili gyud nako siya kabit. Te, unsa man si ground niya, ha? Aron maanular ang inyong kasal? Daghan ang mga rason kung gusto magyug kang mubiha sa usa ka tawo, Romero. Sus, kaayo rin yung toko ng bana, eh. Kalma lang mo. Kati, sorry. Pasaylo ang nakasaksi ka ug dili maayo sa sitwasyon na mo karon. Ay, okay lang, Ma'am Uy. Unya, unsa may imong desisyon karon? Pangitaon si Jerome. Unsa? Siya ang sinugdanan sa tanan. O gusto ko nga limpyuhon niya ang akong pagkaasawa sa atubangan ni Justin. Una ko makigbuhag ni Justin. Ay! Justin! Nga naman gibundak man nimong pultahan. Kisapot kong naghuna-huna sa mga panagsulti ni Alice. Nga naman di ay. Unsa may resulta sa iyong panagsulti? Ang gibag, di siya mo kooperar sa pagpaanal sa mong kasal. Kundi mo pakita si Jerome. Nga nakahisgot man siya ni Jerome. Mao na nga rason. O niya na siya musugot nga iana lang ang mong kasal kon buang ko na si Jerome. Nga dili siya kabit ni Alice. Unsa? Kapanuway ba ni mong asawa, uy? Nga nawa naman lang siya mamatay sa pagka-aksidente nato. Ma'am Alice, mapauli na ko. Kati, tuamay ka magsaka sa beach house nila ni Mara, no? Unsa mo gyud nakita nimo sa duha? Malipayon sila. Sakit alang sa mga asawa kung may baho sila nga malipayon ng ilang bana uban sa ilang kapit. Pero, ma'am, kinalang imo ng dawaton. Gidawat ko na. Pero, sakit. Kalma lang. Kalma lang. Huwag sukod sa baos. Muabot ra nila ang karma. Ug labaw pa sa imong gibati karon ang bation nila sa umaabot.
Nasuko ka, Kathy? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!